Good afternoon to each and everyone It's afternoon service, a Sunday And we are going to start The topic about Miracle of Christ Miracle of Christ And this is number one Of the attacks against The miracles Attacks against the miracles Number one is siya, mga kigzunan Let's all stand, mag-ampo mga kigzunan Isalig na to sa Ginoa atong panimbahon Our gracious Heavenly Father, thank you, Lord, once again for this afternoon. Thank you for the strength that you have uh, given us, extending our uh, sustenance, Lord, today to worship you, to honor you in the church. And thank you, Lord, for uh, the presence of the Holy Spirit in our, in our life. And thank you, Lord God, for the Bible that we could uh, study this afternoon. And please use me, empower me once again to preach your word of God with boldness. And with your power, O Lord, and uh, prepare the hearts of your people uh, as they listen, Lord, that they may honor you, they may glorify you, and uh, help us, Lord, to be prepared for the instruction this afternoon, O God, for your glory. We pray in Jesus' name, Amen. You may take your seat, please. So, number one, Yatu is gutan aning attacks against the miracles. Number one, Examples of Attacks Against the Miracles Ang mga examples ang atong gutan akarun. Uh, and there are three nga ato ang uh, gitili mga egzoon Nga mga example nga atong matuki this afternoon And uh, let's look at uh, the story What we could learn nga ma-apply nato karun sa atong kinabuhi And number one Concerning the virgin birth and his sinless life Daghan kayo wala motuo ani. In fact, ang other translation of the Bible gi change mga kaexonan. Dili na nawala na ang virgin birth and that is very important kay kung dili siya virgin birth, ang salvation ma foul siya. Kay dapat si Mary, kwan good siya kanang putli good siya. Amen. Dapat wala pagud siya na kwan. Wa siya na hilabti ba. Nagpabilin gud siya nga putli nga pagkababay. Kay kung uh, butangan na na iwagtango na na ang virgin birth, pwede na man butangag doubt ang salvation. And uh, he's trying to do that sa pag uh, manipulate niya sa mga writers uban nga naghimo og other translation nga gipangwagtang ang mga importante kaayo nga mga mensahe sa pulong sa Ginoo. Usa na ana ang virgin birth mga igsoon. But in the King James Version, klaro kayo. Klaro kayo mga kiligsunan. So Matthew chapter 1, klaro kayo nga, wa'ng gyot na hilabti si Mary when she conceived the Lord. In Matthew chapter 1, verse number 23, the Bible says, Behold, kung sa gisul this Bible, a young lady, No, kaya ang uban na translation, young lady na. No, ang batanon nga babay. Pero diri klaro kayo mga kaigsoonan. A virgin shall be with child and shall bring forth a son and they shall call his name Emmanuel which being interpreted is God with us. And for me mga kaigsoonan, kaning virgin birth is the best miracle nga nahitabo para nato. Amen. Kaning pagkamadus ni Mary. Di ba na milagro? Kana ganing uban gani nga mga mukalit lang nagmilagro mga gani atong tawag anak. Hello. <laughs> nga ni abroad ang bana, nga nanawag asawa, naku good news nimo, good news ni I'm pregnant. Hindi sa abroad, ang ba? O, doon siya may tawag, ana? Miracle. Nagmilagro. Klaro kayo sa Bible, nga virgin good si Mary. Muna yung nakanindot sa King James. Kay, kanang nakalatag jud ang kanang kamatuuran ba? walay giusab, walay wala mga kaigsoonan nga gi kanang gipanindot kung mamadlong mga igsoon ang Bible pag King James imong basahon ay perting haita. Di ba? Basahon nimo sa ubang translation, muhumok man. So, ingon sa Bible mga kaigsoonan, virgin. Virgin. Walay walay lain nga walay lain nga pulong gigamit diri The virgin shall be with child, milagro. A son will be born and they shall call his name Emmanuel. Amen. Emmanuel, uy. Hallelujah. Ang pasabot sa Emmanuel mga Kaisunan which being interpreted is God with us. Pagkaninduta mga Kaisunan ani nga istorya sa Bible pero naagi di mo tuo. Sa kadaghan nga di mo tuo mga kaigsuonan, mo na resulta daghan kay na nang aluwas. Sa kadaghan hantud karon sa kadaghan nga buot to ison ang kaluwasan, ambot nga ano to ison magyuni? Eh? Nga kung na lang mga si Kristo, nagpa, nag, naghatag siyang kinabuhi dito sa cross, aron luwasunta, ang ato lang is tuhuan na to, ang uban din yun makaya. Oy. Eh. So, ngano na nung naamag yung tao, nga mutuis yun. Tungod kay na eh, dili gusto nga malangit ang tao. Simple na kayo na, mga kaisunan nga logic. Dili gusto ni satanas nga malangit ang tao, ang iyang kalag. Muna nga kamot siya o gamit sa mga tao saan para tuisun ang truth sa Bible. Amo na nagkatag na ang mga false teachers, false prophets sa una panahon nila gigamit ang mga Pharisees, ang mga Sadducees, no? Ang mga scribes, uban pa nga mga leaders nga ni Barug Jud nga kanang dili tuhuan si Jesus Christ himself ha, ninaog dili tuhuan. Now in Matthew chapter 2 mga igsoon, in Matthew chapter 2 dunay pangitabo diri nga dunay na sa iyang pagkatao. Sa so, diyan na tao na si Christ, kinsa uh, hari at itong panahon na? Herod. Si Herod, mga kaigsuunan, not written. Muna in chapter 2, verse number 3 to 4, unya, luksuhan na to, mga kaigsuunan, sa 12 to 13, mo luksuhan na sa ta, sa verse number 16, ato lang na yung layat, layata ng mga importante ng mga verses, unya, masabtan na rin na to, mga kaigsuunan, in verse number uh, 3, The Bible says, When Herod the king had heard these things, he was troubled and all Jerusalem with him. Imagine troubled? Kuya wa, nataw na ang Messiah, na troubled? So, klaro na kayo, mga egzon nga, sugod pa sa sinugdanan, nga giprophesy, di naging sila mutuog yun. So, grupo sa una pagpanahon, wala pagipanaog si Christ, nga agi mga grupo, mga kaigsunan, nga iya sa yawa. O gusto nga i-sustain sa yawa ka para maoy makigbangga ngantos ito kamatuuran. So di ara, si Kristo na niha, ang ninaog. Ha, giplanuhag dautan, kita pa karon nga nangalagad. Kumpiyansa kay mga Kristohanon sa pagpangalagad. Murabagway kaaway nga nag, kuan ba? Nagplanog dautan. Kumpiyansa kay mga Kristohanon naglakaw-lakaw sa kalibutan? Kumpiyansa kayo o ka ng pislit-pislit? Anong mga accept-accept mga friends nga susi-susi di inagikan? May buong na lang mo. Ang inyo ang Facebook, nang block na. Nang hack na. Are you listening? Kanang akong Facebook, ay hapit na o sa kalibo ang pending sa mga friend request. Ang uban, erase na. Nga man? Abi sag napay mga mutual friend inigabli ko, oy nagbansiwag ang mga elimnon oy nadagkuas mga kanang, kanang mga grimm image ngana na pa, ka, kanang an ko o kanang murag uh, kanang request message ba niya, ang ang gi post kanang minsahi sa pari wa nako gi accept oy Wa na ko gi-accept. Nyo naman, mag-post pa lang na sa ako ang page. Itag pa lang ko anang na human mga kaigsoonan. We need to protect. Kana magong ka cellphone ninyo, that is the gateway to the whole world. Muabli na kay ka na, ganghaan na sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan. That is the window of the opportunity of destruction sa imong ginabuhi. Opportunity to be destroyed ang imong Christian life. Muna, kung dili ka protected, mga kaigsunan, you need to be protected, Jude, when you open that site. Any site in the, in, in the, in the cell phone. Muna, kuyaw kayo. Muna, mga Kristuhanon, nang, nanga wingig na nangawingig. wingig manimba pero mura na gawingig ba ang yang spiritual life ba di na nakapaminaw og tarong di na kasabot og unsay mensahe mo na huwat to na lang unsa maning orasa mahuman may na lang karon kay lipay lipay na mo kay di na mo abot og dagduha ka oras ang mensahe ni Pastor Jello di ba no lipay kay no? togbugbo na lang ba Yeah, nag edit pa gyud sabot ka mo <laughs> Di pa i review, di gay review. Pa ita. mo ang kanang gubat karon mga kaigsoonan. Daghan na kaayo nga mga pwedeng gamiton sa yawa nga naa sa kamot sa mga Kristuhanon nga gustong mga mangalagad sa Ginoo. In other words, naglakaw ang mga Kristuhanon nga naay commitment sa Dios sa usa ka lugas lanot nga pwedeng maputol ug di na siya kapangalagad mao na ana ta kadilikado mao na komo kumpiyansa ta ay hagbong yu na there si heron perting sukua troubled kanindot sa niabot pero troubled so kita natay adtuon nga mga lugar na sema troubled Nabi na makahibaw sila, oy, na magwali sa pulong sa si Ginoo. Oy, kana mga nagsaninag puti, matrobol. Ambot o nga nung matrobol na sila, nga Bible, mana atong gitudlo. Nung mga atong probinsya, Bible, mana atong gitudlo. Nga nung man sila. Di ba? Nga nung, kabantay mo, mura sila o ka nang maukla iba. Labi na ka nang, abot na mo, abot na ang Mayo. Wa na, magpalupad na na sila sa ilahang mga kuwan. Mga magtutudlo po. Unya, gubtun ang mga mga extension classes sa mga nagtudlo o tinuod. Gubat ni mga egson. Ang nakanindot na kaning gubata, di tamangaway. Pero mo tas kamatuuran ug di ta sa pagtudlo mga kaigsoonan bisag daggan pang Herod karong panahuna. Amen. Daggan na kaing Herod run, ay, mga suko, ma Verse 4, ang aksyon mga kaigsoonan. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he demanded of them where Christ should be born. Nawa. Ano, ah. Unya ang iyahang, iyahang paingon-ingon, kay mo worship sad ko. Nawa na ning hari ani. Daghan kay tigpakaron ingnon para lang mapakdang mga kaigsoonan, para lang magubot ang plano sa Ginoo. Pero ang nakarindot, we are in the winning side. Amen. Muna, nga na nga sikreto ra Never surrender, never give up, never stop. Ayog pa kwan gyud, pa kana pa, pa, sa atong kaaway. Ayo gud padayon bisan paghangak na ka bisan pa og gagutay-gutay na naimuhang kanang feelings ba nga grabe ka puya na sakita na sa ako ang kasing-kasing di tatuhuan, hala, ala padayo lang kay ang kadaugan nato mga kaigsoonan ang pagpadayon muhunong gani ka diha ka pilde nga ka pastor tolo na katuig sige kung padayon wa pagyud koy na disciple Onya, muhunong ka, pildi ka, pero kung padayon ka, daog ka. Namino mo mga kaing Mo Mura ginawa basta magpadayon lang kita o pangalagad, padayon o basa, padayon o tuon, padayon o practice, padayon o share, daog na mga kaing usa Usakad masaligan juga. ka. Ayaw lang yung hunong, kay mauna na ang kapildihan, mga kaing Luksuhan na to sa verse number 12. The Bible says, And being warned, tanaw ha, na ay nagplanog utan, pero na ay nagamping, mga ka And being warned of God in a dream that they should not return to Herod, they departed into their own country another way. <laughs> Lalimban ka na, mga iksoon, in a dream. Unya kay believer sa ginoo lagi, in a dream. Uy, warning na to. Ay, ilag ito, Juan. Kita, nabasa na yun nato sa Bible. warning, gisulti na written word. Dili damgo. Oh, yeah. Written word. Banggaon pa noon. Naunsan yung mga Kristohanon nun, uy. Pero Ligon ka ay yung bumper ang kanang ilahang disobedience. Tay e, pa namin ta, mga Christians. Klaro na yung ka kaayo written word, gisuwat na. Sila si Joseph, sila si Mary, nagdamgulan, nagdamgo, gipadamgo mga kaigsunan nga. Ayaw mong balik dito ni Herod kay delikado mo. Nituo sila. Kita giwalihan na, gisinggitan na sa pastor. Di Japon. <laughs> Di Japon. Ano bang meron ka? Na? Ano bang sikreto mo? Makapangutanam sa tana? Ganong mas masagang magyedi mo ang mga hampak sa Ginoo? Grabe no. Unsa ka na imuha gi practice ba? Nga mulahuy-lahuy naman ang ang mensahe. Ing ano naman mga Stephen Siegel manig style ning mga Kristohanon maminaw sa pulong sa Ginoo. Internationally. Ay mo kaguol daghan man. Grabe atubang atubang gyud nam minsahi sa pulong sa Ginoo, pero grabe wa gyud gituman. Pasalamat ta mga kaigsuonan ang kaning nasaligan sa Ginoo sa manluluwas gadiha, diha giintrigo sa Ginoo gipaagi lagdamgo ni tuo dayon In verse number 13, And when they were departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, Arise, and take the young child and his mother, and flee into Egypt, and be thou there until I bring thee word, for Herod will seek the young child to destroy him. So, ang ilang gibuhat, nagpabilin sila dito mga kaigsunan, hangtod sa kamatayo ni Herod. In a dream. Oh, kumusta matang nawalihan yun? Ha? Di man i-dream ato ah. Di pa, basi gadamgo ko ba? Damgo ba ni? Eh? Murag ko nagdamgo da. Uy, tuhuan na to ni pulong si Ginoo eh. Kani, literal na to, nagdamgo man. Pero ikaw, ikaw, naminaw ka, literal nga message, matog po. uy. <laughs> Di na lang kata mag-anhidili, mag Magwali na lang ko in a dream. Kala mo diya. Yan na. Verse 16. Ang sige sulti. Tanawa ha. Maldito diyo kayo ni Tawana. Wa man yan nakit eh mga kaigsunan. Ang iyang gibuhat. Then Herod, when he saw that he was mocked of the wise men, was exceeding wrath and sent forth and slew all the children that were in Bethlehem and in all the coast thereof from two years old and under, according to the time which he had diligently inquired of the wise men. Papangutan na pangutan na dautan og tuyo. Wa man yan nakit eh, kaya man sa si angel. Muna na, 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 na safety si Mary o si Joseph safety, mana si Christ. Pero na safety sila, kainituman sila. Ang kristuhanon kanon nun, mo na permi lang maduklan si Awa, hindi man mutuman. Di ba? Two is always better than one. Oh, so, asa may importante? Kanang mukuan ka, mo, mo deny ka, o mutuman ka. Oh, mo na. Obedience ni Indot There's always blessing in obedience. So, concerning the virgin birth and his sinless life, natreten ang yawa. Natreten ang mga dautan, mga kaigsunan. Mo na ibsag-asa ng area ni kalibutan na pag naibuutan, matreten ang maldito. Mo na inita nila ang mga buutan, ibuli nila. Kaya pa, nakabantay mo? Kita na mag maldito, gibuli? ang mga buutan mo ipirmi ibuli. Kay matreten sila buutan na kay ni Seda. Madaot na image. Ma makuyawan pa sila madaot ilang image. <laughs> Muna nga ilang, ilang gumpo ng kinabuhi sa mga maayo. No? Bisa kasa sa politics, sa mga sa pulis, sa bisan asa nga kuan mga mga offices, No, bisag asa nga mga area aning kalibutan na pag naibuutan delikado. No? Mo kita na linya byatas mga righteous gitawag byata righteous. Nakaambit ta sa righteousness ni Christ. Mo na mag-careful ta kay na threaten nato ang yawa. We are bringing the message that can make a person righteous. We are not perfect. But we have the perfect message. Pagkaninduta ni atong kinabuhi. Pero endangered ta without the Lord. Mo na nga maminaw yun ta. Kay na endangered manutan ni sila, laliman ka, patyon yun ha? Kanya kayo wak eh. Aw. Gipamatay, tanan nga marag kaidad ni Christ. Ug -asa ka ni kitaguan si John. Apil biya siya. Si John the Baptist ba? Wa man na hisgutan diri. Asa ka gitaguan si John the Baptist? Tingali nagkuyog sila. No? Tingali grupo sila. So mo na nakanindot mga kaigsoonan. Kay basta naa ang ninsahi, naa ang uh, kanang warning sa si Ginoo, ah, paminawon na nato para safe. Amen. Number two. Number two. Another example, concerning the raising of the dead. Daghan kay naugtas anis panahon ni Christ. Kaya sa kag sa dili, bisag mo si Christ, ayaw ipanabi, ayaw ipanabi. Adi ka pugong oy. Ikaw ba nabuhi imong anak niya, namatay niya nabuhi, di ka kapanabi anak. Niya klaro nga namatay na. Unya pagkahuman tungod ni Christ, nabuhi makapanabi yung kaway. Yun, yung mga tao pa dito, nga pwede naghana nga, nag, nagkanang naglamay ba? <laughs> unya yeah, nabuhi. Tanawa na incident din mga kaigso na man siya ipambuhi diri sa Bible. Pero din sa Mark. Mark chapter 5. Mark chapter 5, 38 to 42. kani nga pangitabo, mga kaigso na atong subayon. Mark chapter 5, 38 to 42. The Bible says, And he, cometh to the house of the ruler of the synagogue, and seeth the tumult, and them that wept and wailed greatly. O, oh, ay patay. Pirting hilak. And when he was come in, he saith unto them, Why make ye this ado? And weep. The damsel is not dead, but sleepeth. Okay, kinsa may di mauyog, ana. Kay ila naman tong gihaya mga kaigsuonan, patay naman to. Mao gani naghinilakay na kay namatay na ang bata. Pero ni si Kristo sa haya, unya gibadlong sila ngano nang hilak mo. Natugra man ang bata. At tanawag unsay tubag mga kaigsuonan ani mga bugal-bugalon. Na tanawag unsay tubag. Verse 40. And they love him to scorn. But when he had put them all out, Ah, bugal-bugal mo ha? Gawas noon. He take it the father and the mother of the damsel, and them that were with him, and entered it in where the damsel was laying. Dili yun pwede makapabilin ang bugal-bugalon sa presensya sa Gino. Mga egzon. In 41, And he took the damsel by the hand, and said unto her, Talita kumi. Which is, being interpreted, Damsel, I say unto thee, arise! And straightway the damsel arose and walked, for she was of the age of twelve years, and they were astonished with a great astonishment. Giingnan lang talita kumi. Ang pasabot, damsel, I say unto thee, arise! Nibangon ang damsel. And straightway, straightway, The damsel arose and walked, for, the, for she was of the age of twelve years, and they were astonished with a great, with a great astonishment. O nga mga disciples, ni Samot o tuo. guess what? Ang katong gipagawas, unsay gibati ato. O kamo na una unsa kahay gibati ato, katong gipagawas nga gibugal-bugalan mangani nila si Kristo. Na kanira ba tao nga caught in the act sa ilan sa iyo, unya bugal-bugalon, musamot. Muna, ang atake sa yawa ba? Ang atake sa yawa sa mga milagro ni Christ. Muna nga, kabantay man si Christ, mga kaigsunan, makabantay ni siya sa mga lihok sa yawa. So, Ah, yeah. yeah, sa so iba ah, hawa mo, hawa. Kaya wala mo labot, iya mo si hawa. <laughs> trabaho si Kristo. Mo kita po, inig-trabaho na to, kauban si Kristo, ay mo pakuyog ang mga iya si hawa. Hello. Kay kung magpakuyog ka anang iya sa si yawa, di good ka katrabaho. Oh, kamantay mo sa mga Christians, di ka disciple? nga naman, ang iyang di man iyas ginoo. unsa may isgutan ninyo, ginoo. Naay, naay, ginoo. Pero magsige sila gingon, ginoo ko. <laughs> Kinsa ka nang ginoo ha, ilang gingon. Pariyara na nagsimba ko. Unya, may simba-simba. Di ba, gingin na lang idol word, mga egzon, ang mga importante nga mga pulong. Word nga way unod, manigpasabot na ng idol word. Gigamit apan way padulngan. Daghan mga tao, mga igsoon nga di tuon ni Christ. Pasalamat na lang kita nga sa kagamay sa mga nituo apil ta. Pasalamat lang kita. Unya pasalamat lang kita mga kaigsoonan nga kita Managal na sad kay mga anak man naa sa atong pamilya nga nituon ni Kristo ni na himugso kanang mga bata Uy pasalamat mo uy. Eh. Kamo mga mga bata noon, pero patanawa ini kadako na manglugsot man sa mga liki-liki. You need to praise God where you are. No, the devil. Dire, panahon na, si Herod ang, ang problema, pero mga egzoon, o kani mga Pharisees, mga scribes, may mga problema, pero karong panahon na, pwede naghana mga egzoon, naghuwat, naghuwat, nga moipsot ipsot gani ka, diha sa protection, gagihatag sa ginuunin mo, patay. Mao na daghan kay useless Christians. Mao na. So, raising of the dead, na ay nagmak, na ay naglaugh to scorn, pero, get out. Simple na kayong gibuhat ni Christ, no? Giyon sa niya? Get out. O, sa ato kinabuhi po, kung may magbugal-bugal nimo, Uy, Bible na! <laughs> get, out. Amen. Diba? Amen. Diba? Uy, <laughs> get out. Diba? Uy, baptis na Get out! Diba? Kailangan magbugal-bugal lang ta ba? Sa atong pagkakristuhan noon, ayos siya pasudla sa imong kinabuhi. Because your life, Now is the most important life in this world, because you have the message of life. Ikaw ang nagdala-dala sa minsahi nga makausab sa kinabuhi sa mga tao. Ikaw ang nagdala-dala sa minsahi nga naghatag ugmapa padulong sa ginarian sa Dios. Dika ka importante? Ikaw ang importante. Sa gubat bitaw, manikamot gya na ang mga kaaway nga katungrajuman magititiruhon. para dili na makakunek. Mo na proteksyonan yun na nila ang kanang magdag radio. No? Mo na nga kita. Kita ang radio man. <laughs> kita ang nagdaog connection pa doon sa gingarian sa Dios mga igsoon. We are the number one target of the devil. Tungod sa gidaladala na itong mensahe. Mo na mag-careful ta. Amen? So, raising of the dead, mo biyan na trabaho and and the dead nga nakadungog sa pulong sa Ginoo nabuhi. Diba ang milagro nagpadayon? Pinaagi sa mga Kristohanon kanon nga nagwali sa ebanghelyo sa Dios. Kadaghang patay o oh, paguli ninyo kita magpatay? Naglakaw-lakaw? Nigsakay niyo sa jeep daghang patay? Naglakaw-lakaw? O, oh, naan na itong mensahe para na sila mabuhi. Oh, pero kung gibuhat sa mga Kristuhanon, nagpapatay-patay. para di paakon sa zombie. <laughs> Namahid sa ilang baho. Nanimaho na sang unbeliever. Ang sinultian, unbeliever. Ang kinatawanan, unbeliever. Ang sinuluban, unbeliever. Ang hinapay, unbeliever. di ba? Ang mga babay o oh, kanang call cool center, eh, the place mga kaigsonan, that changes the mentality of the believers. Daghan mga babay diha nga nisod, mga igsoon nga pagsud nila diha permirong duty ah grabe agsayal agsayal taas kayo pila kabuan og dinuti nagkamubo man ang sayal na, on naman. Na. O, na na ondan ni naman. Nag-abagdan na. Kasi sunod na na. Nangdan Pagkasunod, wa na ni. Wa ni. Wa What changes What changes their mentality? Their distance from the Lord. Amen. The more you you stay away from the presence of God, the more Satan will play in your mind and change your mentality. The devil will mock you. Na ikaw mismo ma uaw ka sa imong kogalingon, unsa na itsura mo sa diha makakita kasasamin, Christian pa ni? Na wak nanin nanamini ako na kita. No, oh, kadaghang baptist mga kaigsunan, klaro nga ng Bible nga it's a shame for a man to have long hair. Kaya kung buhok taas taas na gani ni. Eh. Wa nagkipanahon mo og kanang patupi. Arang-arang tim-tim -arang, -tim kay unay man ang iyang barbiro. Ang looks na to, mga kaigsunan, lahi sa unbeliever mo sa looks pa lang, mailhan ka kinsa imong kuyog. Asa ka nagbarog. Mailhan kung kinsa ka sa looks pa lang. Looks pa lang na. Now, when you talk, it reveals who you are. When you talk. Sagnin na lang when you laugh. Tagaan na lang na ito na huwag ka ng chance no? Pero kanang when you talk, ang mga words nga manggawas, dili siya pinili nga mga pulong, pinunitan ni mo, hindi ni mo na imong girelay, wala na. Asa naman imo pagkakristuhan nun? Wala na. O niya, makabuhi pagkagpatay, o makapatay na kagbuhi. Kaya ang mga kristuhan nun, madiscourage na ni mo. Nahimo na kang stumbling block. Daghanan ng backslide tungod sa imuha. Careful ta. Kay ang trabaho ni Kristo is to raise the dead. And that is why He gave us this mission, go and preach the gospel to every creature because those people that don't have the gospel are dead spiritually. They need to hear the message of the gospel so that when they hear, they shall live. Simple na sa kwano? Sa concept sa Ginoo, go and preach. Go and teach. Simple kayo. Iya ang pagbuhi. Naa sa ato ang pagwali. Nga, yeah, di pagyunta. Di pagyunta. So naa diha makita na to mga kaigsoonan ang atake sa yawa sa dihang nagkuan siya, nag-grace mga patay. Until now, nakita na to ang lihong yawa kay mo ni atong trabaho kanon number 3 number three. concerning the turning the water into wine now din yun nato makita mga kaigsoonan nga na ay nag nag disagree sa verse there sa a bible din nato makita but this is a miracle that i strongly believe mga igson nga na ay yung nasuya nun na nung nasuya, tanawag unsay comment mga kaigsunan sa gobernador. John chapter 2, verse 7 to 11. The Bible says, Jesus said unto them, Fill the water pots with water, and they filled them up to the brim. Nga nung si Christ na na, kay ni dool si Mary niya, ngayon wala na sila'y wine. Mary chin ka naman eh. O niya, wala na lami ang celebration kung wala na'y wine. So, ang gibuhat ni Christ, ngayon siya, Sige, puna ang water pots with water. Wine ilang gipangayo, water ang iyang gipapuno. And he saith unto them, Draw out now and bear unto the governor of the feast. Ngadto yun sa governor, dili sa mga ultimo. Gipasun? Kung sa may kalainan mga igsoon kung wa na lang gisod dito, kung gikuha na lang water niya gidiretso og distribute. Asa may gamhanan si Kristo ang water pots? Ha? Ganong-ganong na may proseso? Because Christ is always looking at the obedience, not mga kaigsunan sa atong intellectual capacity. Obedience. Oh, and they filled them up to the brim. dibag claro gyo obedience. And he saith unto them, Draw out now and bear unto the governors, unsa-gib-sulti, And they bear it. Gibuhad-gyo-nila. So, unsa nay When the ruler of the feast had tasted the water, That was made wine and knew not whence it was. Wam sila kay baong nga tubig ito. So niinom naman sila. But the servants which drew the water knew. The governor of the feast called the bridegroom and said unto him, Every man at the beginning that set forth good wine, and when men have well drunk, then that which is worse. But thou has kept the good wine until now. Unindot nindot ito ang wine ganina, pero ngano ang pinaka-the best? Anong karon pa ng gawas? Oo. Nahimog yun siyang wine. Honisha ang sinugdanan, according to the Bible this beginning of miracles did Jesus in Cana of Galilee and manifested forth his glory and his disciples believe on him So ni believe ang mga disciples niya the more tungod sa nakita What about those who do not believe No nga na, na, na rumors magyud nga what night wine what night wine Mabito nakadagan si Mary nga Jesus so what do you think sa gibuhat sa mga dili magtotoo ni Kristo. Oh, so tiyan mo ato lang i-connect ha ato lang i-connect ang John chapter 7 dili na ni siya marriage in na pero gigamit ang word nga Galilee mga kaigsuonan John chapter 7, ilan yung gi-interrogate o giplanuhan nila si Christ no, naa diri si atong amigo nga si Nicodemus nga siya mo hindi dipensa ni Christ. ni natunan sa may aging mga adlaw, atong diritsoon sa 52. They answered and said unto him, sa diyang gilabanan ni Nicodemus, mga kaigsunan si Christ, Iyang ilang giingnan si Nicodemus art thou also of Galilee tanaw nag unsa ka discriminating mga kaigsoonan Sa gilabanan ni Nicodemus si Christ giingnan si Nicodemus sa mga Pharisees unsa man taga Galilee pud ka Unya kuan biya siya member biya siya sa Sanhedrin member biya siya sa kanang Supreme Court giing na din siya, search and look for out of Galilee, arise it, no, prophet. Huwag niya sila nito o, oh, sa gibuhat ni Christ, sa first miracle dito sa si Galilee. Muna yung mga grupuha, mga kaigsunan nga, huwag yun nila tuho eh, kalihukan siya wala. Unaliman ka nga si Nicodemus, nga hinay-hinay na nga, nga ni-believe, mga kaigsunan sa atong ginong iso Kristo, ilanggi tabangan. Lalo they, day And they answered unto him. What na tabangi? Mao eh? na nga, kung ikaw tabangan karon sa mga unbeliever dito gawas, ay kagool. Ay kagul kay kani panahon na. Mga egsun, si Nicodemus, wala pa nakaangkon sa kinabuhing, walay katapusan, ikaw nakaangkon na. Ong um, nidipinsya siya ni Kristo, ikaw ni Hilom lagi. Nga nakadawat naman unta takas kasiguruhan. Nga kung mamatay ka, langit juga. ka. Oh. Si Nicodemus, wala pa. kay wala pa si Christ. Ani? Pero grabe na yan, ni Kristo. Amen? So makita na ito mga kaigsunan, <laughs> problemado ni atong pagtuo karon. Problemado kayo. So atong na na kwan, atong asabtan nga kaning yawa mga kaigsoonan nga naglihok-lihok kananing kamot o kanabitaw uh, pagbaraw sa mga tao sa pagtuo sa tinuod nga Dios. Hantod karon at work kay maumao ba po ng ilang stelo. Mo nagingon ba the devil has no new tricks. Mao ra gyud parehas ragid gihapon mga ka igsoon kanang icondem ka kanang gulat-gulaton ka no iadto ka og kanang kanang barangay ano ba mauur -mau, gid gapon pero pasalamat ah mga igsoon no the difference between nicodemus and us we have the assurance of salvation already amen. di tamuhunong mga igsoon amen? amen di tamuhunong Uh, ah, atong isabwag ng tubig nga gihatag sa Ginoo nato mga eksyon, nga makasatisfy sa mga tao. Okay -governor, ng na. Ato tag gobyerno ato ning ihatag ning tubiga. Ug patilaw nato sa katamis sa kalami sa tubig sa pulong sa Ginoo. Amen. Yeah. Pero na kanindot isud sa na sa water pot. Di ba kaniya lawas is the water pot? No, majority of and content of body is water. So, himuan Anisha, understand that this body is the water pot and the word of God is the water. Makasudlan na diha, draw it out. And share the water to the governor, share the water to the important people of this world. And they will appreciate the water. Yeah, ginala, makita, the transformation. of the water and becoming into a life, mga kaigsunan, that they, they saw you, oh, you are different now. Yes. <laughs> ah, sabta na to, na ay milagro sa Galili. Huwag ang dili, makatuo, mga kaigsunan. But lahi magunta kay we can see magod we can see the way Christ allowed us to see that they cannot see. Bueno, so salamat mga igsoon that we are legit children of the Lord. Amen. Oh, so, receive the water. Na na-receive na ninyo? Nasood na? Then draw it out. Share it. Share it. Ingon ana, discipleship mana. Ah, huh? teach them all things whatsoever I have commanded you. So, nasod sa water pot, sa ato, sa ato ang kasing-kasing, then ato na, it's time to draw out and share it to them. So, magpapildi ba ta sa atake? Bring it on. We have our defender. Kung sila na sila faith defender, kita, we have a defender. The defender of our faith is the holy spirit Nagpoyo uban nato mga igsuon no we don't defend our faith it is our faith nga dag defend natu. ang pagtuo mo ni protect nato mga igsuon amen nganong ato mga proteksyon ng pagtuo ngigana na to no ato <laughs> atoa ah, ang pagtuo na to mo ni protect nato mo ni defend nato. tungod sa atong pagtuo na himo ni tanan for without faith it is impossible to please god unya mo ina, ina, ina ato ato defend mo ni pasalamat ang natay bible hmm. mo na dadon gyud ni nato brad wa jud ka na ingon raise your bible up wa jud ka na no nakalimot ka brad no oh so good right ini so good na inik anniversary ha bring your bible Bring your Bible. Kanang Bible nga imo gibasa. Kanang Bible nga makabasa nimo? mo. Di ba? O niya, para mahatag nato sa atong mga kaigsuunan, ang nakanindot na lang kanang kaaway na ni nimo, may imong matagaan. Exciting ni. Eh? na bueno, kung nakasabot na mga kaigsuunan, unsan ni ay kanindot ng atong posisyon kanon? Ma-excite ka eh. Ma-excite ka mo simba, ma-excite ka mo basag sa Bible, ma-excite ka mo ampo. Ma-excite ka mag-devotional. O diba, nindot kayo ang mga devotional. Ipag-share ko na ninyo. Guna. Ibutang po na ninyo sa kwan. Ibutang ninyo sa atong chat group. Kung naamoy mga insight ba. O, ibutang ninyo. Di ba? Insights. Ibutang diya para mag-share share ta og unsay mga blessing blessing ninyo diha sa pulong sa si Gino. Na para og atakihon ta mga kaigsonan we are helping each other. Nagbinaira ta ba? Yeah, maybe na ay na, na, na kitan sa Bible nga dapat makit po sa uban. O di ibutang diha. I-share bisag bubo lang gud. Ay no buno nang pitig. Pitinta asa. Sigino, eh. so i hope that we learned something this afternoon mga Kaegsunan. examples of attacks against the miracles no unsay unsay permero natong gisgutan concerning the virgin birth and his sinless life no daghang nasuya kaning mag magsunud sa pulong Sigino, daghang masuya. pero padayon padayon number 2 concerning the raising of the dead. That is our job. Sa panahon ni Christ, literal, nag-raise siya. Karun, literal sad. Ang makadungog sa pulong sa si Ginoo mabuhi. O, na ay mga kwan, na -ay mga atake ang yawa eh. Number three, concerning the turning the water into wine. Unsay atong catch ani? What is the water pots? kita What is the water? The word of God. So pag na, draw it out, share it. And let them experience no? how tasty the water from the word. So I hope ganaten na learn karun. No? Nata na learn important from the word of God. So I hope nga Aguta is spiritual learning today. Amen. Amen. Careful mo sa kalibutan. Amen. We are the messenger. We have the message that gives life. Ato protect protect mga kaisunan. Suliton nato atong kinabuhi aning kalibutan na. Let's bow our head. Let's close, close our eyes. Heavenly Father, thank you so much, O Lord, for this wonderful a day that you have given us in your church. I pray that you bless your people. Help us, O God, that we could uh, bring the message to the world. Salamat kay, Lord, sa imong pagpili, namo. Ngangihimo, minimo, nga minsahiro, sa imong pulong. Salamat kayo nga ikao ang uh, nagamit kanamo, Lord God, nga mahimo, ming uh, extension of the ministry that you have started, kami ang imong gipapadayon kanon. And uh, please help us, O Lord God, that we could do what we're supposed to do help us, o lord, not to be afraid. help us that uh, the attacks of the devil will never threaten us and to stop us from serving you. thank you, dear god, for the holy spirit, strength and wisdom. thank you for the bible guiding us. and thank you for the church, dear god, that we could encourage each other, that we could continue to serve you together, o god. Salamat kay Lord sa matagusa, and please bless this invitation, O God, that as your people come, they could speak to you, O God, with a pure heart. Thank you, Lord, for your glory. We pray in Jesus' name.